Nagpaandam day ko kamunggay guys. So, kuan, talong o kamunggay ato siya bakan o kuan guys. Awak daan ang pinapaanan. Butan day ko Bisaya guys. Nya karon guys, ato nang ilunod ang atong bangos. Bukal na ang akong nilakang init. Puta ni siya nga Bisaya. Lotong probinsya. Bangos nga pinapaanan. Unay akong gisibak ka. Nya, alay kong guys, ready na. Karon guys, atong ilunod ang talong. Bukal na ang sayang pan. Unang lunod at isda. Sunod talong. Ito sang anon. Joy. One mix din. Sagol na ang kamunggay. Mana og utang ang kamunggay. Manay lotong probinsya. Simple nga utan ng Bisaya. Look the view dito guys. Karon, bukal-bukal na atong luto na utan na Bisaya guys. Pwede na siya haunon. Luto na yun. Oh. Wow, yummy yummy. Medyo kayo ning utan na Bisaya. Oh, ganda. Bukad guys, Bisaya guys. Luto na yun siya. Ano yung susan para pamahaw. Guys, sarap sa utan na Bisaya. Wow, sarap ng utan na Bisaya. Ito siya guys, bangus na may malunggay at saka talong. Okay.